Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, kining atong misa ato ning ihalad espesyal nga pagampo nga unta ang tanang mga pamilya sa tibuok kalibutan makasentro sa Ginoo dili sa mga kalibutanong butang labi na gid sa kwarta aron dunay kalig-on o mutunhay ang mga pamilya. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa mga grasya nga gikinahanglan alang sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya nga ang kalinaw kahusay muhari unta bugti sa ilang pagkamanghihatagon labi na sa sigig palit sa atong mga slots or sige og hatag nato sa ilang mga suporta. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayud mapakyas, patalinghugi ang among pangamuyo. Luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tubit. Ug sanglit ikaw man ang labing suod niyang paryente, aduna kay katungod sa pagpangasawa kaniya. May katungod ka usab pagpanunod sa tanang kabtangan sa iyang amahan. Sa paghisulod ni Tobias ug sa anghel nga si Rafael sa syudad sa Ikbatana, miingon si Tobias, Asarias, higala ko. Dadadayon ako sa labing madali, ngadto kang Ragel. Ang anghel midala kaniya ngadto sa balay ni Ragel, diin ila siyang hikaplagan nga naglingkod sa pultahan sa iyang patio. Si Rafael ug si Tobias nangutana kaniya pag-una. Unya mitubag siya, dayon kamo mga higala ko, ato kining balaya. Ipasulod sila ni Ragel sa iyang balay. Apan nakadungog si Ragel sa pangutana ug mingon kang Tobias, kaon ug inom una ug paglipay karong gabi una. Aduna kay katungod sa pagpangasawa kang Sara ug dili ako makatugot nga adunay lain nga mga sawa kaniya, tungod kay ikaw ang akong labing suod nga paryente. Apan tug-anan ko ikaw sa matuod anak ko, gihatag ko na siya ngadto sa 7 ka tawo, silang tanan mga paryente. Ang matag usa kanila namatay sa gabii sa ilang kasal, diha gayud sa paghisulod nila sa lawak nga higdaanan. Apan karon anak ko, kaon una ug inom. Ang Ginoo magbantay ra kaninyong duha. Mitubag si Tobias, dili ako mukaon, nimo inom,
hangtod imo akong pasaligan nga maasawa ko si Sara. Miuyon si Rachel ug miingon, sa walay duha-duha himuon ko kini. Ihatag ko siya kanimo sumala sa gisugo sa mga balaod ni Moises. Ang Dios sa langit mao'y naghikay niining kaminyuna, busa dawata siya nga imong asawa. Sukad karon ikaw iyahan na ug siya imuha. Si Sara imuha karong adlawa ug hangtod sa hangtod. Ang Ginoo sa langit magbantay unta kaninyong duha nga walay mahitabo karong gabhiuna. Magmaluluyon unta siya kaninyo. Unya gitawag ni Rachel ang iyang anak. Sa pagduol na niya, gikupta niya ang iyang kamot o gihatag siya ngadto kang Tobias uban sa iyang panalangin. Siya miingon, dawata siya nga imong asawa sumala sa mga pagtulunan sa balaod ni Moises. Dada siya ngadto sa balay sa imong amahan. Ang Dios sa langit maghatag unta kaninyong duha sa usa ka malipayon nga kinabuhi. Nangayo si Rachel sa iyang asawa nga dadan siya og usa ka linukot nga walay sulat aron iyang ikasulat ang kasabutan sa kaminyoon. Gidadan siya ni Idna sa linukot o gisulat ni Rachel ang kasabutan diha sa pag-ingon nga si Sara gihatag ngadto kang Tobias sumala sa mga pagtulunan sa balaod ni Moises. Sa dihang si Tobias ug si Sara na lang ang didto sa sulod sa tinakpan nga mga pultahan, mibangon si Tobias sa higdaanan ug namulong siya sa iyang asawa, bangon inday, magampo kita sa Ginoo aron kaluy-an kita ug iya kitang panalipdan. Mibangon si Sara aron magampo silang duha ug mangayo sa Dios sa iyang panalipod. Unya nagampo si Tobias. O Dios sa among mga katigulangan, takos ikaw sa pagday. Pagdaygon ang imong ngalan hangtod sa kahangturan sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta. Gibuhat mo si Adan ug gihatagan mo siya kang iba nga iyang asawa aron mahimong katabang niya. Nahimo sila nga mga ginikanan sa tanang katawhan. Miingon ikaw, dili maayo nga maginusara pagpuyo ang tao. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Ginoo, gipili ko si Sara tungod kay kini matarong ug dili tungod sa kaulag. Kaluy kami ug itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan
nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga naa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Gulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Tan-awa sa ingon nini, panalanginan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Manalangin kanimo ang Ginoo gikan sa Sion. Makita mo unta ang kabulahanan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi, ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya ug nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios og nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios.
ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kasagaran nato ang atong pagsabot aning gugma usa kini ka pagbati, feeling. Pero kung si Kristo mo'y pangutan-on, ang gugma di ay balaod. It is a law, dili feeling. Pinabitaan ng balaod sa buhis, pagbayad og buhis, kanang balaod sa eskwelahan, balaod sa trabahuan, labor law, sa balaod sa simbahan, dili man kinahanglan nga feel kay nimo or kanang murag na gaan ba sa imong buot. Dunay panahon nga ang balaod bugat kaayo sa imong buot, pero tungod kay balaod man tumanon. Muna ang gugma kay gihimo man ni Kristo nga the greatest law on earth. Timan iha, ang gugma the greatest law on earth para sa Ginoo. Pasabot, bisag dili pa nimo feel ang pagbuhat ana, bisag wa pa muuyon ang imong gibati, ang imong emosyon, pilit kang mutuman. Sige, lingay mong tupad. Ing na nahigugma ba ka nako? Ing na kay usahay ra ba kana imong tupad, wa gyud lami ang naong, wa say lami ang batasan, di nimo feel ang paghigugma. Labi na gyud libakira kay nastanan, labi na gyud og kusog kay na mudaot, kusog pa gyud kay na mubutang-butang nimo og sala, mudaog-daog nimo, di na gina nimo feel. Pero kay balaod man ang gugma, so mo ginahigugmaon. Nawa, saman, ganahan mo aning balaura o dili? Ganahan, di lagi na feeling lagi. Bitaw. Mga igsoon, nganong gihimo man ni Kristo ang balaod sa gugma nga maoy labing kanang dako o labing taas o labaw sa tanan nga balaod. Kung atong hunahunaon, kung way gugma ang tanang balaod dinhis kalibutan, bisan gani ang balaod sa nature, way kapuslanan o mahimo paganing hulga or harm nato. Basta way gugma, ipatuman ang balaod nga way gugma, patay gitang tanan. Oh, bisag example lang ha, kanang balaod nga imong ibutang sa inyong balay, moingon ka katug sayo mga anak, di kay mo matug sayo, bantay lang gid mo nako. Ana mo na panghugas mo igumagkaon, ikaw mo in charge, ginagmay ra na nga balaod, bantay di ni mahugasan o niya ha. Ana kanang may ka bantay ha, bantay lang gid mo nako. Nanay gugmawa naawa, why gugma? Wa nay gugma, mauna mahimong useless kay nga naman og dili na ka manghulga, dili na ka mohatag og punishment, di man na sundo ng imong gisulting balaod. Kanang tuog sayo, labi nagwa na ka sa inyong balay, adi na namatog, wa bitay manghulga. O wa na ka diha, adi na manghugas, nga naman, wa na bitay punishment. Muna karon sa atong katilingban, hulgaon gid usa. Nya kusog ito, bantay ha, bantay. Hala na nas pader, hala na nas pader, hala na nas mayor, hala na nas kapitan, hala na nas si sir. Patay ka diya. Hala na nas ma'am, tiro ra ba kay ning maestraha, animal ra ba kay nis tanan. Wa na. Ana dayon, pondo dayon. Pero wa na diha, kisaw dayon.
kay wa may gugma. Pagod ng traffic or kanang maingon way parking sa karsada, way gugma ng balaura, mahimo ng dako kayong problema na to. Kay maglalis naman, mag-away, magpinatyanay pa. So ang gugma importante kayo. Pero sa dili pa nato ni siya i-impose unsa man ning gugma. Si Jesus mihatag og duha ka kaning gaway or murabag order of loving, na ay first, na ay second. So kung mohigugma ta, na ay first, na ay second. Nya unsa man ang first, higugma agyud ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, tibuok kasing-kasing, tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong kalag. Sabot ang unang atong higugmaon mao ang Ginoo. Pasabot lang sa dani, ang una natong tumanon ang balaod sa Ginoo. Kay balaod may gihisgutan. Ikaduha, higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Pasabot ang sunod natong sundon ang balaod sa atong isig katao, balaod sa tao. So ang balaod sa Ginoo mo'y una natong sundon, ang sunod ang balaod sa tao. Amo na number 1 ug number 2. Nya unsa man ning gugma? Kung mubasa ta sa 1 Corinthians chapter 13, gibutang diha nga ang gugma mapailubon sa pananguban, kanunay mapailubon. Love is patient, love is kind, love sa pana is not happy with wrongs, is not happy with lies. Ang gugma mo dawat, ang gugma mo pailob, ang gugma mo sabot, understanding. Pasabot aning tanan nga kini di ang gugma mao ang pagbuhat og maayo alang sa atong gihigugma. Sige ko na be, lingi ay mong tupad. Ingnaon sa roy imong buhaton nga maayo para nako. Pangutan na ba? Dili day na ingon ang gugma nga feeling lagi. Feeling. Unsa may maayo nga imong buhaton nga rin ako. So ang Ginoo mangutana ana, unsa may imong buhaton ron nga maayo nga rin ako. Nya mingon dayon ka, Lord, para nako ang pinakamaayo gyud nga akong mabuhat nimo, nga mosunod ko bisan unsay imong isulti nako. Ako daghan kay ko naatubang nga mga kaso haning kaminyoon kay usamang kos atong mga canon lawyers dinhi sa Archdiocese. Nya kasagarang kaso nga among atubangon kaning kasos kaminyoon nga gustong magbuwag. Gusto na bang magbuwag baka nang ipa-dissolve ang ilang marriage. Ang kasagaran yung rason ilang isait nga dili siya kabuhat og maayo nga rinako sigon sa gimando sa Ginoo ug sa simbahan. Kanag yung paghimog maayo. Nya unsa may dili maayo, bisan unsay akong isulti niya din agid niya sundon. Bisan pag muhilak ko siyang atubangan din agid niya sundon. Ana na. So ang pagbuhat ay maayo, mao day ang pagsunod unsay gusto sa imong gihigugma. Paragod nang inahan nga nahigugma sa iyang anak, kanabang anak ba nga bag-ong na tao, unsa may buhaton sa ginikanan, inighilak sa bata, unsa may buhaton? Bisan og kaadlawon pamuhilak, bisag way lami ibangon, hala bangon, gigutom tingali ni, hala patutoy sa bata, bisag duka kay istanan, bisag kapoy, di ba?
unsay gustos bata nya kay di man mo hilom ayay sap na yunon gini asap na inasad bisag kapoy gapiyong ang mata hala ana yug nya ang bata mo ingon na kana okay na ikataw orang yug mo hinay mo pahuway ka mo hilak na sad hala ana na sad unsay iyang gusto imo ihatag kamo mga asawa dinhi nga ni aron kinsa ninyo dinhi nga di gyud mo supak ihatag yun ang gustos bana ta sa kamot ay ang nabuangon mo kinsa dining banaha na bisag unsay gustos iyang asawa ihatag yun wa giyaw-yaw way supak otrosan mo mga buangon yapon wa gid mo maghigugma ay kanina lang kinsa dinhi mga ginikanan nga di gyud musupak unsay gustos anak ihatag gitanan gitan ade usa ni isa iya sa dengan duha ambot lang ka ninyo mga anak na unsay kamo ni agi masad mo pagkaanak kinsa ninyo dinhi mga anak nga sundon gyud ang tanang gustos ginikanan way supak-supak mga bakakon congratulations now nato tinuod ba na basta ang paghigugma mao ang pagsunod sa gustos atong gihigugma nahigugma mo nako nya mosunod mo sa akong gusto palit mo slat wa na malit ayaw pa niroy, wa mo sad may kwarta. Ingnan bitaw ta mo nga ibaligya ang inyong cellphone, ibaligya ang inyong TV, haron mo palit mo slot. Di gyud mo mosunod ana, awa man mo mahigugman ako. Nay nangutanan ako karong bag-o ing pader, anang anniversary naman sa imong pagkapari. Nako bitaw, hapit ko makalimot. Karon man di ang June 22 ang akong anniversary. 19 years na ko sa akong pagkapari. Kanara bang 19 years old nga ulitaw, pwede na magminyo. So, pwede na ko magminyo. 19 years na ko, makaabot ko rong June 22. Pila na lang kadlaw? Nga 14? 14 kadlaw? Equivalent ng 14 sa 14 stations of the cross. Nya, anda mong mulipay aning mag-celebrate og kuan 19 years sa pagkapare. Anda mo dili. Bahala mo diya. So, kinahanglan mo palit mo 19 ka slots. Gikan karon hangtod sa June 22. Ako nang ipon na pila ka buok diha mo palit og 19 slots. Nya ako sad mo palit sa kog 19 slots. Kay 19 years naman ko sa akong pagkapari. So karong gikan karon hangtod sa June 22 mo palit sa kog labing minus 19 slots. Kanalagoy akong gamay gusto pamaray ay nala mo katag-hatag anang cake oy kana mga t-shirt mga unsa pa na dia mga mahalon kay tanan ipalit na lang nag-slot sa atong SBF dag nga tag 500 pesos per slot. So ang kanang 19 slots times 500 pilam na 9,500 kana 9,500 og inyo sang isirado 10,000 okay ra gyapon kay labing minus man ang 19. So akong tan-awon og pila ka buok ang nahigugma nako engka ako pa der pobre man ko pero nahigugma magyud ko nimo isipare muhatag magid unta ko anang 19 wa lagi ko ako ayaw ibaligya lagi ng tanan diha sa inyong balay. Kana mga kaldero, kanang inyong mga planggana, ibaligya na tanan. Kanang inyong mga iro, mga unsa pa na, mga iring,
Ibaligya, ay lang ibaligya ang inyong bana, inyong asawa, kay wa naman sa imo palitan. Kuan lang, ana lang mabaligya, mahalin, mga tanom, imo nang ibaligya, aron mo palit ka og 19 ka slots sa SBF dag. Og imo nang buhaton, lipay kay ko ana, nya kay bawo ko nga mas nalipay ang Ginoo ni ana. Nasa niingon ako nga wa man jud ko ikapalit pa der, kadungog man ko atong imong giingon nga mo subscribe lang sa imong kanang YouTube channel. In siya sige kog subscribe nako pa der, sige kog view nako kana. Sige, para ninyong di gyud kahat palit og slot, mo view lang mo og 19 times kada adlaw. So daning 14 ka adlaw. 19 times ba mo ra man gunagong i-click buntag ana di bitaw kanang mahimo na ninyo 19 times kada adlaw inyong i-view atong kanang Padresiano Ubod. Ayaw anang ubang channel ha, Padresiano Ubod ang inyong i-view nya kuan 19 times kada adlaw. Dali ra man na himuon, kabuntag ikatog nimo imo nang i-click, igmata nimo click na pud ka, ikaligo nimo click na pud ka ana, paglungag nimo click na pud ka, samtang maglakaw ka imo i-click ana. Dali ra kay na umnon ay 19 times di ra man ko ka magsigig monitor nya inig study nimo imo i-click ana, inig unsa pumaylan nimong buhaton nigampo nimo imo to i-click, i-silent lang nimo, sige ra man to siya play ana 19 times itali lang na dali ra kay nas tanan. Iniglinibakay ninyo imo i-click ana. Nyag na kay uyab inig-date ninyo imo i-click, og na kay kabit inig-istorya nyo imo na i-click nya imo siya hangyon, click lang tani pamasin makabawi-bawi tag jotay ani atong kabuang. Muna akong gusto kamo unsa man sa inyong gusto nga akong himuon. Gusto ba mo nga matukod ang atong kumbento? Gusto mo dili? Sige, ako ginang paningkamutan nga pakauaw jud ko nagmaig tukod nya gusto mo nga mapalitan natong yuta des kilid. Gusto mo? Sige, ako sang buhaton ang tanan, balag ibaligya ni nako akong kalag. David tayo di sa kong baligya kay ang Ginoo may unahon. Ang pangutana, gusto bang Ginoo nga mo palit mo 19 ka slots so aning hangtod sa akong 19th anniversary? Gusto bang Ginoo na? Para nako mura gusto gyung Ginoo. Nga naman kay ang iyang gisulti diri sa atong unang pagbasa matud pa ni Tobias, o Dios sa among mga katigulangan, takos ikaw sa pagdaygo ng imong ngalan hangtod sa kahangturan sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta. Pasabot usa sa pagdaig sa Ginoo mao ang pagpalambo sa simbahan nga iyang gitukod concretely, materially and spiritually. Mao na sige tag-ingon, Lord, pagdaygo ng imong ngalan mao sa day gibuhat ni Tobias, o tungod ni ining pag-ampua imbis nga si Tobias mamatay samas nahitabo atong unang 7 ka mga lalaki nga nangasawa ni Sarah, si Tobias wa mamatay. Ang iyang pag-ampo sa Ginoo, ang iyang pag-unag sa Ginoo, wa usa siya muhikap siyang asawa, nang higda na gud to sila, pero ni bangon gyud Tobias, inday bangon, matud pa niya, mag-ampo ta, di usa ta mag hinikapay. Bago ko silang minyo, wa pa ko to kahikap, uban patog, kupog dayon, patay ang tadayon to. Nag-ampo. Kay ang gustos Ginoo, ang pag-ampo, mo'y unahon. Nya kining atong himuon dinhi, kaning pagpalit, ang pagpalambo aning simbahan, kanang atong kumbinto,
ug mopalit sa taning yuta diri sa kilid mo na rin mga projects ug uban pa pulos gid ni pagtabang aron mas munindot, mas mahimong maayo ang atong pagampo ug pagdaig sa Ginoo. Munang moingon ko kung mamalit mog slots dinhi, labi na ni atong challenge 19 slot challenge, mahitabo ganini malipay ang Ginoo kay mas mapalambo nato ang simbahan diin kita makadaig ug makaampo kaniya. Nga sa atong tubag sa Salmo niingon tang bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kahadlok sa Ginoo mga igsoon dili hadlok sa punishment, kung dili mahadlok ta kung dili na nato makita ang Ginoo. Nya asa man nato siya makita dinhi gihapon sa atong lugar nga simbahanan. Makita nato ang Ginoo kanunay kung ato sa ning palambuon ang atong lugar nga simbahanan. Pero magusbat kayo ni why mga developments, wa tay lugar nga ka tigum-tiguman nga tarong makaingon kita do na pa ba kay Ginoo dinhi? Ngano naman yung naingon ani, pero magsigig develop, mapahilo na ang tanan nato mga kalihukan dinhi, makaingon kita buhi ang Ginoo aning dapita. So muna ang kahadlok sa Ginoo, ang atong pagampo o pagdaig sa Ginoo ipakita sa atong dakong gugma sa simbahan. Lingias katapusan ang imong tupad. Lingia ning na apiltas challenge na apil ta ning 19 slot challenge. Na manindog na ta kadtong mo apil. Mga igsoon, ang atong mga pagampo mapakita diha sa atong paghigugmaay ug paghigugma sa Dios labaw sa tanan. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahan dili gayud unta mohunong sa pagsangyaw, mahitungod sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo, ang kasing-kasing sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga dili gayud unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto sa mga kabus, sa mga pinasagdan ug sa mga biniyaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang matag tawo atong pakitaag kaayo ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, mabato na nato ang mas halawong nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang atong mga hinigugma nga mihalina, dadon ni Kristo ngadto sa iyang tunhay gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Makagagahom ug mahigugmaong Amahan, dawata kining amo mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad niining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig ug paghigugma, himua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi ug pinaagi niining Eucharistia pasaylua ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nila ako angay makalawat kanimong apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Oh, come and sing the song of gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung magsigi kita gamit or tuman sa balaod sa gugma. Higugmaon ang Dios first, nya second ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Salamat sa nahigugma nato dinhi og namalit og mga slots ang atong halin sa SBF DAG niabot na og 23,313 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Anaa pay 52,687 ka slots. So available tag 500 per slot. Akong challenge kadtong mo hatag og pasidungog sa akong pagkapari or 11 mamay kabuok nga napari atong June 22, 2004 ang among ordination ng akong mga kuyog. Sila si Father Mar Balili, Father Jo De Aquino, Father Morphy Sarsunas na diha sa atong San Fernando Rey, si Father Edgar Sondo na gyapon diha, si Father Junjun Almasol na sa Danau, Father Lito Peralta na sa Basak, si Father Roger Piloton na sa Talisay, Father Roy Bukag na sa kanini ang Minglanilla, si Father Christopher Amores to sa kaning Santa Lucia, Asturias, o si Father Dave Villasiran to sa Santa Fe. So kaming kuan 11. Kamo o gusto mong muhatag na ko gift, apila mo aning atong 19 slots challenge. Kung di mo kapalit og slot kay medyo mahal-mahal ra para nimo, kadto na lang 19 view and like challenge sa akong YouTube channel. Atong YouTube channel din ni Padresiano Ubod. Pinaagi ni ana imong ihatag ang imong kahago para sa simbahan. Hopefully mahatagan sa taog monetization sa YouTube o tagaan ta nilag share sa ilang ginansya kita niya ng imong pagsigig view o pag like diha sa atong YouTube channel. Sige, manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.